Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw nining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon o higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor nining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 9. Ang giingon diri: Ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong kasing-kasing, pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pag-ampo. May the Lord bless the hearing and meditation of His word. Atong nakita ni adtong miaging simana, mga kahigalaan, nga gisugdan ni Pablo sa bersikulo 8 sa iyang sulat ang pagpaambit sa iyang personal nga sentimento, ug nagpadayon kini nga bahin hangtod sa bersikulo 15. Gibuhat kini ni Pablo uban sa tumong ug katuyuan nga dasigon ang mga magtutuo didto sa Roma. Ang giingon diri sa bersikulo 12, ang buot kong ipasabot mao nga magdinasigay kita sa atong isigka pagtuo. So gisugdan ni Pablo ang iyang personal salutation pinaagi sa pag-ekspresar sa iyang pagpasalamat ngadto sa Dios tungod sa pagtuo sa mga taga-Roma nga nabantog sa tibuok kalibutan. Ang giingon sa bersikulo 8, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So nalipay kay si Pablo tungod kay maayo ang dungog sa mga magtutuo didto sa Roma. Consistent ang ilang testimonyo at tubangan sa mga katawhan. Ang ilang pagtuo, aktibo nga pagtuo. Ang ilang pagtuo, buhi nga pagtuo. Ang atong iglesia, mga kaigsuunan, ug kita isip mga individual, kinahanglan magkinabuhi gayod in such a manner nga ang atong testimonyo maayo kayo at tubangan sa mga katawhan. Well, sa laing bahin, gitudlo usab ni Jesus nga ang kalibutan magdumot gayod sa mga Kristohanon. Ang kalisod, mga kaigsuunan, ang mga problema, ang mga hagit, kabahin na gyud kana sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Pero sa lain usab nga bahin, ang atong balaan nga pagkinabuhi, maupoy hinungdan nga dayigon kita sa mga katawhan. We must be people of principle, people nga mubarog gayod sa kamatuuran sa balaang kasulatan. Ang atong gugma, ang atong kaluoy, ang atong pagkamanggihinatagon, ang atong pagkamalumo, kinahanglan nga kabahin kini sa atong dungog isip magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang kalibutan kanunay nagtan-aw kanato. Gibantayan kita ang mga mata sa mga katawhan naagayod nakapunting
sa mga katawhan sa Dios. So samtang ang kalibutan nagdumot gayod sa mga Kristohanon, dili gayod pod malikayan nga aduna sila'y pagrespetar sa mga Kristohanon usab. Unsa may giingon sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 46 hangtod sa 47. Ang giingon diri, nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimut-an sila sa katawhan. So nadunggan ninyo to mga kaigsuunan, gikahimut-an sila sa katawhan ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. So sa atong pagpadayon sa bersikulo 9, mao kini ang atong teksto ning takna sa kahaponon. Gipaambit ni Pablo ang kamatuoran mahitungod sa iyang personal nga kinabuhi. Atong basahon og utro ang bersikulo 9. Ang giingon dire, ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong kasing-kasing pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pag-ampo. So over and over sa buluhaton ni Pablo, mga kaigsuunan, makita nato, mabasa nato nga siya mainampuon gayod. He was a man of prayer. For example, sa Episo Kapitulo 1, bersikulo 15 hangtod sa 16, ang giingon ni Pablo dire, tungod niini, sukad nga nadungog ko ang mahitungod sa inyong pagtuo sa Ginoong Hesus ug sa iyang gugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo. So nakita nato dire, si Pablo, he was a very prayerful man. Kolosas Kapitulo 1, bersikulo 9, ang giingon dire, nagampo gayod kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagkasayod namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam ug kahibalo ug gihatag sa iyang espiritu aron makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. So I hope nga nakita nato kini mga kahigalaan. Pilipos Kapitulo 1 bersikulo 3 hangtod sa 4. Ang giingon ni Pablo dire, nagpasalamat ako sa Dios sa matag higayon nga maghandom ako kaninyo ug malipayon ako sa pag-ampo kanunay alang kaninyo. So you see, mainampuon gayod si Apostol Pablo ug dili lang ang iyang kaugalingon ang iyang giampo, kundili ang mga kaigsuunan sa matag iglesia. Daghan pa kayong mga bersikulo nga susama niini. Unang Tesalonica Kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3, Pilimon Kapitulo 1 bersikulo 4. So ang pag-ampo mga kaigsuunan, kabahin na gayod kini sa naguna nga buluhaton ni Pablo ug sa mga apostol pod, isip mga sulugoon sa atong Ginoong Hesukristo, ug nagtuo ako nga ang pagka-mainampuon or ang ministeryo sa pag-ampo mao kini ang usa sa mga major ministries sa tanang mga pastors sa tanang panahon. Ang mga pastor kinahanglan makugihon gayod sa mga pag-ampo alang sa mga magtutuo ug alang sa tibuo kalibutan. Buhat Kapitulo 6 bersikulo 3 hangtod sa 4, ang giingon dire, busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo gikan kaninyo nga kasaligan, puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Kadtong buluhaton nga nagdistribute og mga pagkaon alang sa mga byuda ug byudo ug mga ilo. Niining paagiha makagahin kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. So nakita nato mga kaigsuunan, gusto sa mga apostoles nga ma-relieve sila sa mga practical nga buluhaton aron makagahin sila og igo nga panahon alang sa pag-ampo ug sa pagwali. The ministry of the word and prayer. Ang pag-ampo mga kahigalaan, dili lang kini trabaho alang sa mga pastor. Trabaho kini sa tanang mga magtutuo. Usbon ko, ang pag-ampo dili lang kini trabaho sa mga magwawali, kundi trabaho kini sa tanang mga magtutuo.
tungod kay sugo kini sa Ginoo kanatong tanan. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 17 ang giingon diri, pag-ampo sa walay pag-undang. Dili raman ang mga pastor ang gisulatan ni Pablo niini, kundili ang tanang mga miyembro sa iglesia. Pray without ceasing. Ug kanunay gayod si Pablo nga nagdasig sa mga katawhan nga mag-ampo usab alang kaniya. Mga kahigalaan ang mga pastors nang hinahanglan usab sa pag-ampo sa mga miyembro. Roma kapitulo 15 bersikulo 30 ang giingon diri, mga igsuon, tungod sa atong Ginoong Hesukristo ug sa gugma nga gihatag sa Espiritu, awhagon ko kamo sa pagduyog kanako sa pag-ampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kanato. So you see, nagpa-prayer request usab si Pablo sa mga Kristohanon didto sa Roma. Now, Efeso kapitulo 6 bersikulo 18 hangtod sa 19 ang giingon diri, buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa Espiritu. Tungod niini pagbantay kamo ug lahutay gayod. Pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios ug alang usab kanako aron ang Dios maghatag kanako og mensahe sa akong pagwali ug aron sa walay kahadlok makasulti ako sa tinago sa maayong balita. So you see, it is also the responsibility of the members to pray for their pastors. Kolosas kapitulo 4 bersikulo 2 hangtod sa 4 ang giingon diri, padayon kamo sa pag-ampo ug pagmabinantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Pag-ampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios maghatag kanamog kahigayunan sa pagsangyaw sa iyang mensahe ug sa pagpadayag sa tinago ni Kristo, kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Busa pag-ampo kamo aron isulti ko kini sa tin-aw gayod ingon sa angay kong buhaton. So kining mga bersikulo nga atong gibasa mga kaigsuunan, nagapakita kini sa importansya sa pag-ampo nga gibutang ni Pablo sa iyang buluhaton. Ug ning takna sa kahaponon, I want to take a few moments to draw out some implications in Paul's prayer life nga kinahanglan i-apply nato sa atong kaugalingong kinabuhi. In the remaining time of our meditation this afternoon, magpaambit ako sa matag usa ug pipila ka prinsipyo mahitungod sa mga pag-ampo. Una, kining busy nga schedule nato mga kaigsuunan, dili kini excuse nga dili kita makaampo. Tungod kay ang kinabuhi ni Pablo busy gayud kaayo. Paul went on several major missionary journeys. For example, ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 hangtod sa 27. Ang giingon diri, mga alagad ba sila ni Kristo? Daw nabuang ako apan mas maayo pa ako nga alagad kay kanila. Labaw pa ang akong paghago ug mas makadaghan pa mabilanggo. Mas daghang bunal ang nahiaguman ug mas makadaghan magungaw sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig 39 kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo ako latiguha sa mga Romanhon ug makausa batuha. Makatulo ako makasinatig pagkalunod ug makausa gianod-anod sa tubig sulod sa 24 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha, sa mga tulisan, sa mga isig ka Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa kadagatan ug sa dili matuod nga kaigsuunan. Naghago ako og nagbudlay ug kasagaran wala ako'y tulog. Gigutom ug giuhaw ako sa makadaghan ug wala ako'y igong pagkaon, kapasilungan o bisti. So, busy gayud kaayo ang kinabuhi ni Pablo mga kaigsuunan. He was responsible for planting dozens of churches ug nagdumala siya sa daghang mga iglesia. Dili siya ang nagsugod sa simbahan didto sa Roma, pero iya usab nga gipaningkamutan nga maatiman pinaagi sa iyang sulat ang mga Kristohanon didto sa Roma. Matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 28 ang giingon diri, gawas pa sa ubang butang, matag-adlaw nabug-atan ako sa kahingawa alang sa tanang simbahan.
So, daghang mga pastors pa si Pablo nga giatiman. Gisulatan niya kanunay si Timoteo ug si Tito ingon nga iyang mga anak diha sa pagtuo. Unya giatiman pa niya ang mga elders didto sa Efeso aron sila mabansay kung unsaon pag-atiman ang iglesia didto. Matud pa sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 17 hangtod sa 20, paminawan ninyo ang kahago ni Pablo, ang iyang kakugihan, ang iyang pagka-busy. Samtang didto si Pablo sa Milito, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya. Sa pag-abot nila miingon siya, "Nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibuok kong panahon samtang ako uban pa kaninyo sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos og mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo, bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan." So in spite sa kabusy kayo sa schedule ni Pablo mga kaigsuunan, mainampuon gihapon siya. Kugihan siya sa mga pag-ampo. He really spent several hours in prayer. So dili day excuse ang pagka-busy nato nga muingon ta nga dili na ta makaampo. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 3. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya, sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii nagpasalamat ako kaniya samtang sa kanunay ako naghinumdom kanimo diha sa akong mga pag-ampo. So kining pagka mainampuon mga kaigsuuna, nagtuo gayod ako nga tinuod gayod kini sa tanang mga seryoso nga Kristohanon. Unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 5, ang gingon dire, "Ang tinuod nga byuda nga nag-inusara na ug wala nay kapaingnan, nagsalig sa Dios lamang ug nagpadayon sa pag-ampo ug sa pagpakitabang adlaw ug gabii." So Paul is expecting all believers to really be prayerful. Ang mga katawhan raman gud nga atong gihuna-huna nga mainampuon kadtong mga inila nga mga Kristohanon, inila nga mga pastors, no. Kinahanglan ang tanang mga Kristohanon magahin gayod og daghang oras diha sa mga pag-ampo. It is easy to brush off our limited prayer to having such a busy life. Mao kini excuse kasagara sa mga Kristohanon. Aduna kitay trabaho ug nagatiman kita sa daghan natong mga anak ug daghan kayong mga responsibilities. Ang kamatuoran mga kaigsuunan mao kini, ang mga busy nga mga Kristohanon nga seryoso gayod sa ilang Kristohanon nga pagkinabuhi mao hinuon ang pinaka makaampo gayod og duro. Ang giingon ni Martin Luther, "I have so much to do today that I should spend the first 3 hours in prayer." So si Martin Luther, taliwala sa iyang pagka-busy sa iyang schedule, mas gipalabi gayod niya ang mga pag-ampo. Tungod kay kung wala ang Dios, wala gayod kitay mahimo. Ikaduha, ang pag-ampo kinahanglan atong ibayaw ngadto sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So this is high Christology mga kaigsuunan. Dili kita makaduol sa amahan kun dili pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Paminawa ninyo ang pag-ampo ni Pablo sa bersikulo 8. Una, nagpasalamat ako sa akong Dios, pinaagi kang Hesukristo. So you see, pinaagi kang Hesukristo. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Mao kini ang giingon sa Efeso Kapitulo 2, bersikulo 18. Tungod kay si Kristo mao ang atong tigpataliwala. He is our access to the Father. Ang giingon sa Juan Kapitulo 14, bersikulo 6, si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako." So kinahanglang mag-ampo kita sa ngalan ni Jesus. John chapter 15 verse 16. "Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga
nga ilabay ug malaya, pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. So kinahanglan siguraduhon nato nga anaa kita kang Kristo. We must pray in His will for His glory. Unang Juan Kapitulo 5 versikulo 14. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. So kinahanglan magampo kita sa Amahan, kinahanglan magampo kita sa ngalan ni Jesus. Modelo nato ang pag-ampo ni Jesus Christ, our Father which art in heaven. Si Pablo nag-ampo nangaliupo sa Amahan. Ang giingon sa Efeso Kapitulo 3 versikulo 14, busa tungod niini nag-ampo ako sa Amahan. So ikatulo, ang pagpasalamat kinahanglan mao kini ang pundasyon sa tanan natong pag-ampo. Roma Kapitulo 1 versikulo 8, una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong Dios. Ang pag-ampo di ay mga kaigsuunan, dili lang kay nagsigi lang kita og pangayo. Kinahanglan nga ang pundasyon sa atong pag-ampo mao ang pagpasalamat. Ang Biblia nagatudlo kanato nga ang tawo nga wala pa kang Kristo, ang tawo nga ingrato, dili gayon sila magpasalamat sa Dios. Kung dunay bugat nga panghitabo sa ilang kinabuhi, abtik sila nga mubasol sa Ginoo, pasumanginlan nila ang Ginoo. Pero kung dunay maayong panghitabo sa ilang kinabuhi, kinsa may ilang gipasalamatan, ang swerte. Wala gyud maingon nga salamat kaayo sa Ginoo. No. Ang ilang bukang bibig, swerte. Mubalibad gayod sila nga tan-awon ang himaya sa Dios sa tanang maayong butang nga nahitabo sa ilang kinabuhi. They refuse to express any dependence upon God. Wala nila mailhi kung kinsa na si swerte, unsay hitsura anang swerte. Pero kung dunay maayong butang nga mahitabo sa ilang kinabuhi, abtik sila nga muhatag og himaya sa swerte. Ang Dios nga mao'y tuburan sa tanang maayong butang, dili gayod nila pasalamatan. Mao nga sa Roma Kapitulo 1 versikulo 21 mga kahigalaan, usa sa basihan sa paghukom sa Dios sa adlaw sa paghukom, mao ang pagkadili mapinasalamaton sa mga tawo. Paminawan ninyo ang Roma 1:21, ang giingon dire, nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang ug nangit-ngitan ang ilang salabutan. So you see, ang pagkadili mapinasalamaton sa Dios usa sa mga basihan sa paghukom sa adlaw sa paghukom. Ang gratitude mga kaigsuunan, kining ni ang gratitude, dili kita ingrato, mao kini ang usa sa kinaiyahan sa tinuod nga mga magtotoo. Look at the heart of David. 1 Chronicles chapter 29 verses 10 hangtod sa 13. Ang giingon diri, gipasalamatan ni David ang Ginoo at tubangan sa katawhan ug miingon siya, O Ginoo, Dios ni Jacob nga among amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Imo, O Ginoo, ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaugan, ug imo ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta, ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog, hari ka sa tanan ug anaa kanimo ang tanang gahom ug kusog, ug makahatag ka gahom ug kusog sa tanan. Karon nagpasalamat kami kanimo, o among Dios, ug gidayeg namo ang mahimayaon mong ngalan. Mahimaya gayod ang Dios mga kaigsuunan. Kung ato siyang pasalamatan, it pleases God when we respond to Him with thanksgiving. Salmo 92 versikulo 1. Ang gingon diri, maayo gayod ang pagpasalamat kanimo, O Ginoo, ug ang pag-awit alang sa imong ngalan, o labing halangdon nga Dios. Pilipos Kapitulo 4 versikulo 6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. So you see, thanksgiving is really part of our prayer. It is the foundation of our prayer. Pinadayag 7:12, ang giingon diri, unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen.
ang pagdayig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. So kinahanglang magampo kita sa kabubuton sa Dios alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Roma kapitulo 1 bersikulo 10. Nagampo ako sa Dios nga niining higayuna mahinayon na gayud ako sa pagduaw kaninyo. Ang tawo nga dili magtotoo, selfish na sa iyang pagampo, dalo na sa iyang pagampo, nara na og pangayo, di gyud na kahibalong mo pasalamat. Pero ang tinuod nga magtotoo, una sa tanan, andam siya nga ihatag sa Dios ang pasalamat, ihatag sa Dios ang himaya ug dungog. Ang tinuod nga paghinulsol mga kaigsuunan, mutalikod gayud sa kasalanan. Talikdan ang pagkadalo, kining kaugalingon ra ang gihunahuna ba? Sa atong mga pagampo, atong ibayaw ang ngalan sa Dios, atong iphon ang atong panalangin, ug atong ihatag sa Dios ang pasalamat nga angayan lamang kaniya. Mo ka na ang tinuod nga paghinulsol, muundang na kita sa sala sa pagkadalo, bisan pa sa atong mga pagampo. Atong kaugalingon ra ang atong iampo, di gani ta kaampo alang sa uban. Isayas kapitulo 55 bersikulo 7 ang giingon diri, pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila, pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. So the Christian life, mga kaigsuunan, is a life of submission. Ang atong mga pagampo kinahanglan atong itugyan ngadto sa Dios isip pagpasakop sa iyang kabubuton. Paminawan ninyo ang pagampo sa atong Ginoong Hesukristo. Lucas kapitulo 22 bersikulo 44. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo maoy matuman. Ang mga tawo, kung dili gani ihatag sa Ginoo ang ilang pagampo, mangluod sa Dios. Ang Dios na ang basulon. Unya, dili na dayon mo tuo sa Dios. Gumikan kay ang ilang gusto, wala tubana sa Dios. Si Jesus man gani sa iyang pagampo, miingon si Jesus sa iyang amahan, dili ang akong kabubuton mao ang matuman, kun dili ang imo maoy matuman. So sundo nato ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo diha sa atong mga pagampo. Tungod kay ang Dios adunay kaalam, nasayod ang Dios kun unsay angayan alang kanato. Posible nga ang atong gipangayo dili ka na nahaum sa kaalam sa Dios. Nasayod siya kun unsay angay kanato, muna nga dili kita manluod, dili nato ipakasala ang Dios kung ang atong gipangayo dili niya tubagon. Ang atong duty mao ang pagampo, pero magampo kita uban sa pagpasakop sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. So mo kini ang mga butang nga kinahanglan natong masayran mahitungod sa mga pagampo, mga kaigsuunan. Gisugo ni Pablo ang tanang mga magtutuo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan dili kita muhunong sa atong mga pagampo. We must pray continually bisan pag busy kaayo ang atong schedule. We must pray in the name of Christ. We must pray with a spirit of thanksgiving. Kinahanglan ang pagpasalamat mao ang pundasyon sa atong pagampo. And we must pray in the will of God for the glory of God. Pinadayag kapitulo 4 bersikulo 11. Among Ginoo og Dios, angay kang mudawat sa pagdayig ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbuot na mugna ang tanan. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Giimbitar usab nato ang matag usa sa pag-tune in sa atong Facebook account Salitran Covenant Bible Church tungod kay aduna kitay Cebuano or Bisaya nga panimbahon sa matag Domingo alas 6:30 sa kagabhion. Ug kung gusto kamong maminaw og review sa atong panagsibya, please tune in to our YouTube account. It's called
SCBC Reformed, or sa personal nako nga YouTube account Jeremiah Hangad sa parehong YouTube ug Facebook. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.